Mateo Kapitulo 6. Magmatngon kamo sa dili pagpasundayag sa inyong mga maayong buhat sa atubangan sa mga tawo aron lamang hikit-an nila. Kay niini walay balos kamo gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung ikaw magahatag og limos, dili ka magpatunog og budyong sa imong atubangan ingon sa ginabuhat sa mga salingkapaw, sa sulod sa mga sinagoga ug sa mga dalan, aron pagahimayaon sila sa mga tawo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga may balos na sila. Apan kung ikaw magahatag og limos, dili unta manghibalo ang kamot mo nga wala sa ginabuhat sa imong tuo, aron ang imong limos mahimo sa tago. Ug ang imong amahan nga nagatanaw sa tago, magatumbas kanimo sa dayag. Ug kung kamo magaampo, dili kamo manig-ingon sa mga salingkapaw, kay sila mahigugma sa pagampo nga magatindog sulod sa mga sinagoga ug sa mga likuanan sa mga dalan, aron hikit-an sa mga tawo. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga nakadawat na sila sa ilang balos. Apan ikaw, kung ikaw mag-ampo, sumulod ka sa imong lawak, ug sa natakupan ang imong pultahan, mag-ampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago, ug ang imong amahan nga nagatanaw sa tago, magatumbas kanimo sa dayag. Ug sa pag-ampo, dili kamo magagamit sa mga pagsumay-sumay nga walay pulos ingon sa ginabuhat sa mga hintel. Kay nagadahom sila nga pagapatalinghugan sila tungod sa ilang daghan nga pagsulti. Busa, dili kamo manag-ingon kanila, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pa kamo magapangayo kaniya. Busa, manag-ampo kamo sa ingon ni Ene, amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo, ug dili mo kami pagdad-on sa panulay kundili luwason mo kami sa kadautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. Kay kung kamo magapasaylo sa mga tawo sa ilang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langitnon. Apan kung dili kamo magapasaylo sa mga tawo sa ilang mga paglapas, dili usab kamo pagapasayloon sa inyong amahan sa inyong mga paglapas. Ug kung managpuasa kamo, dili kamo manag-ingon sa mga salingkapaw nga may panagway nga masulobon, kay ginabalhin nila ang ilang mga nawong aron sa pagpakita sa mga tawo nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga nakadawat na sila sa ilang balos. Apan ikaw, kung magpuasa, hisuon mo ang imong ulo og hilamusan mo ang imong nawong, aron dili ka hikit-an sa mga tawo nga ikaw nagapuasa, kundili sa imong amahan nga anaa sa tago, ug ang imong amahan nga nagatanaw sa tago, magabalos kanimo sa dayag. Dili kamo magtigom alang kaninyo mga bahandi sa yuta, diin ang bukbok ug ang taya nagahurot kanila, ug diin ang mga kawatan nagaguba ug nagapangawat. Kundili magtigom hinuon kamo alang kaninyo mga bahandi sa langit, diin walay bukbok og taya magahurot kanila, og diin walay mga kawatan magaguba og magapangawat. Kay kung hain ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang lamparahan sa lawas mao ang mata. Busa kung ang imong mata matinaw, ang tibuok mong lawas mahayag. Apan kung ang imong mata dautan, ang tibuok mo nga lawas mangitngit. Busa, kung ang suga nga anaa kanimo mao ang kangitngit, pagkadako gayud sa maong kangitngit. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon, kay magadumot siya sa usa, og mahigugma sa usa, kun magadapig bahinuon sa usa,
ug magatamay sa usa. Dili kamo makahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa mga bahandi. Tungod niini, nagaingon ako kaninyo, dili kamo magakaguol tungod sa inyong pagkinabuhi kung unsa ang inyong pagakanon ug kung unsa ang inyong pagaimnon, bisan tungod sa inyong lawas kung unsa ang inyong igasulob. Dili ba ang kinabuhi labaw kay sa kalanon ug ang lawas labaw kay sa panapton? Tan-awa ninyo ang mga langgam sa langit, wala sila magapugas, bisan magaani, bisan magatigom sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong amahan nga langitnon. Dili ba kamo labaw pa kay kanila? O kinsa kaninyo nga tungod sa pagkaguol, arang makadugang usa ka siko sa iyang gitas-on, ug nahatungod sa panapton, ngano bang nagkaguol kamo? Palandungan ninyo ang mga leryo sa kapatagan. Unsa ang ilang pagtubo? Wala sila magasingkamot og wala magakalinyas. Apan nagaingon ako kaninyo, nga bisan pa si Salomon sa tibuok niyang himaya, wala makabisti sama sa usa niini kanila. Apan kung ang balili sa kapatagan nga karon anaa, ug ugma igasugnod sa hodno, ginabistihan sa Dios, dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga jutay ing pagtuo? Busa, dili kamo magkaguol sa pag-ingon, unsa ang atong pagakanon, kun unsa ang atong pagaimnon, kun unsa ang atong igabiste. Kay ang mga hintil nagapangita ni ining tanang mga butanga, kay ang inyong amahan nga langitnon nahibalo nga kamo adunay kinahanglan ni ining tanan. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Busa, dili kamo magkaguol tungod sa ugmang adlawa, kay ang ugmang adlawa adunay iyang kaugalingon nga pagkaguol. Igo na sa adlaw ang iyang kadautan.